Naghugaw-hugaw ug nangawat sa unom ka mga classroom sa Marigundo National High School. Nasuta nga mga tinun-an ra po di ay sa naisgutang tunghaan. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Crystal Joy Felerca. Live report. Crystal, Nailhan na ang responsable sa paghugaw-hugaw, pagvandal og binastos ug pagpangawat sa unom ka classroom sa Marigundo National High School sa Lapu-Lapu City kundi nasuta nga mga tinun-an ra usab di ay sa maong tunghaan. Sa inisyal nga investigasyon, 5 ka mga lalaki ang nalambigit nga nagtungha sa grade 7 ngadto sa grade 9 ug gipaubos sa summer remediation program. Gawas kanila aduna usab unom ka mga babay nga nalambigit. Dili sila direktang responsable apan matod sa principal nga si Garvin Velos nga sila mao'y gihatagan sa mga gikawat nga mga gamit ug nakakita usab sila mismo sa pagbuhat sa krimen. Nasubay ang mga tinun-an nga may binuhatan niini human nga adunay ni patimaw nga mga saksi o gisaysay ngadto sa Prefect of Discipline ang ilang nakita. Gipangita ang mga tinun-an hangtod nga natultulan ang ilang mga panimay o gidala sila sa barangay. Gani, dala pa nila ang ubang mga kinuha nga gamit apan ang uban na baligya na. Nasayran usab sa principal nga lakip pa sa gikawat mao ang camping tent nga gipalit sa eskwelahan para sa ilang Boy Scout. Ako nagulan na ito, kaya napalitan ako akong Boy Scout ko 15 ka buo tent para sa camping tent siya. Natag 2,000 to. So, tayo talaga buhat naman, buhat na yung nabilin. So, ipangaligya nila. Ang maong tunghaan adunay gate ug usa ka gwardya ug mato ni Velos nga wala kini tulubagon sa nahitabo. Ang mga security guard, dili siya magka panubag tunti. Nisulti mga bata na adto nila ipagawas ang butang dito, kilid kinaguba ng Quran. Awara kagi itunol ba yan? So, dili makita diri. Akong tanaw is wala na adlaw man nagtabo. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Sunthone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM report. Sunthone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.